Bradsok ang atong simbahan ugma magsaulog ning gitawag og Miyerkules sa Badlis. Mo'y sinugdanan sa Kwaresma. Unya Bradsok, bisag kuana ni Bradsok kanang kanunay ning imong nang gitubag, kanunay usab ning gamit sa mga laing reliyon Bradsok labi na sa mga iglesia ni Kristo. Nga kining gitawag Bradsok, gitagna ni Apostol Pablo niining pagtulunan nga iya sa yawa. Naa sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3, ilam ning ipahid nila Bradsok diri nato kining gitawag og pagpuasa. Nag-ingon dinhi Bradsok, apan ang espiritu nagaingon sa dayag nga sa mga umalabot nga panahon ang uban mga hulog gikan sa pagtuo nga nagapatalinghog sa mga limbungan nga espiritu og sa mga pagtulunan sa mga yawa. Nagitagna din ni Apostol Pablo Bradsok nga dunay uban nga mga hulog sa pagtuo og managsunod sa pagtulunan nga iya sa yawa. Nya giingon din ni Bradsok nga nanagpugong sa pagpangasawa og nagsugo sa paglikay sa mga kalanon nga gibuhat sa Dios. Nga miingon ang mga laing reliyon Bradsok nga ang Katoliko mo inaigo jud siguro jud ani Bradsok kay naglikay sa pagkaon. Kay naa man sa atong libro Bradsok kanang ginaguluhan nga The Faith of our Fathers Bradsok sa pahina 328. Nag-ingon Bradsok nga ginapatuman sa Iglesia Katolika ang pagdili sa iyang mga pari ang pagpangasawa. Unya Bradsok, panahon nining gidili usab ang pagkaon og karne Bradsok, naa dinhi ni John O'Brien The Faith of Millions Bradsok, pahina 417. Nga nag-ingon dinhi Bradsok ang Iglesia Katolika sa iyang mga miyembro ang paglikay sa pagkaon sa karne panahon sa Kwaresma. Ang akong pangutana Bradsok, kining gigamit nga mga teksto sa mga laing reliyon Bradsok, kita ba'y gipasabot ni Bradsok nga gitawag og pagtulunan nga nagsunod nga iya sa yawa Bradsok? Palihog kog pagpatin-aw Bradsok. Salamat kayo, Brad Carlo Badenas. Basta sa mga nganlan o lintungan na yung patakaran sa pagsabot sa Biblia, dili kay the very line or statement of the Bible alone to be understood, but we should also respect the precedent and the consequent verses of the Bible. Nga kung nato ning binisayon nga usa sa mga tamdanan sa pagsabot sa Biblia, di lang ang linya, paragraph nga atong gibasa. Musibog sa ta sa nahunang mga paragraphs o mga bersikulo, kapitulo o ang nagsunod sa nga bersikulo. Muna nga lang o contextual interpretation. Kay kanang paingon nga ang dili pagminyo iya siyawa o ang nagmando niya ang yawa mismo, dako nang sayop kay mapil man ang Ginoo pagkayawa para nila kung ang ilang pagsabot atong sundan. Pero dili man sana moibot ipasabot. Kaya sa Jeremias, usa ka propeta, adto na sa libro ni propeta Jeremias 16:1 niya ngadto sa 2. Mingon si Yahweh ang Dios Amahan. Nagaingon ako kanimo Jeremias, ayaw pagminyo, gayaw pagbatunog anak ni ining dapita. Dili lang niya adtong dapita, anywhere may adto si Jeremias, wagad siya maminyo, hangtod siya namatay. Gidid-an siya pagminyo. Ang Diyos nagdili. Muna mingon ta, nahimo na bang iyawa ang Diyos nga nagsugo man kang Jeremias nga di magminyo? O nayawaan na basad si Jeremias nga nituman sad nga dili magminyo? Adi na may tabo. Kay sa Job 34:12, ang Diyos di man mo mando og dautan nga sugo o dili sad siya mamando pagpagasa. With the specific mission and intent of God. Nga doon na may tuyo ang Ginoo nga nung di siya paminyoon kay ang pressure, ang surrounding, ang persecution nag-irog si Jeremias nga gisunod sa mga kaaway nga anda mo patay kaniya. Muna magbitbit siya mga bata, magsunod yung asawa, dali rang hidakpan. Muna nga gihatagan siya og disciplinary order. Sa balikon na to, nga dili absolutamente. Nga kanang pagdili, pagpangasawa, iya siyawa. Mismo si Jesus, mingon, San Mateo 19:12, nga doon ay uban, ikan pang natao sa ilang taguangkan silang inahan, nga dili na magbinyo. Dili magbinyo. Tungod sa gingharian sa Dios. Ang makahimo nini padawata siya. Nga ang Ginoong Hesus magyapon ang manunubos, nagsugo o nagpasabot nga naidili magbinyo tungod kaniya, tungod sa gingharian sa Dios. Nya nayawa na si Jesus nga naghatag og indikasyon siyang balaod
o siyang sugo, siyang pagtudlo. Yan nayawaan na sa itong pila ka mga apostoles nga wa sad magminyo tungod sa sugo sa Ginoo, sama ni San Juan Evangelista kato sa San Juan Bautista, nga ubang nga apostoles nga wa gyud magminyo. Hinuno na siya minyo nandaan sa pagtawag ni Kristo sama ni San Pedro. So mo na nga usa ka dakong sayop ang paghimo og konklusyon nga kanang dili pagminyo sa mga pare iya na siya wa sayop. Tungod kay sa pangutana ni Brad Carlo nga natungan ba ang Iglesia Katolika niya ng 1 Timoteo 4:3 nga maabot ang panahon nga dunay manudlo, mobalitad o magtudlo o doktrina siyawa, magpugong pagpangasawa. Dili man ang Katoliko gipasabot niya na. Kung tanaw na to ang context o historical circumstances, panahon sa mga apostoles, doon ay usa ka heretical group ang ginganlan og Gnosticos. Ang Gnosticos gikan sa pulong nga Grigong gnosis, meaning understanding or intellectualism. Nga katong nga tawhana, grupo nila di magminyo. Ay ilang mga babae dili mamana, ang ilang sa mga laki dili mamana. Pero mahimo rang magpuyo-puyo. Mao na nga dako ng supak. Kay doon na may gituko ni Kristo nga sakramento sa matrimonyo, sabot ang pagkasal, sakramento. Nga mo say kalabutan sa atong gisaulog karon na St. Valentine's Day, nga kato si San Valentino, panahon ni Persecutor Claudio II sa mga tuig 300, gipamatay ang mga Katoliko, mga sundawong Katoliko gipamatay. Kay dili gyud paminyoon. Mga Katoliko sad gukdon og lutuson kung magminyo, mag-administer ang pare sa bunyag o sakramento sa pagkasal, patay ang pare. So si San Valentino mituman siya katungdanan nga dili magpuyo-puyo ang mga magtiayon kung dili iyang ikasal. Hangtod sakpan siya og ipatay. Mao nang nining Pebrero 14 adlaw siyang kamatayon, gisaulog ang Saint Valentine's Day. Dili kanang interpretasyon nga pagano nga panahon ron sa bahog-bahog sa lawas nun nga kalipay na sa mga hotel na sa eskina ang ngit-ngit usa na ka paganism, dili na in line with the meaning of San Valentino, Saint Valentine's Day. So mo na nga balik ko na to nga naa sa finally tubag sa pangutana sa kining Revelation chapter 14 verse 4 o Luhan 14 versikulo 4, 144,000 ka mga lalaki inunahan nga bungas pagpanubos ni Kristo, kuyog ni Kristo dito sa langit. Kini sila maong mga lalaki wala magminyo. Yang ano na langit malayo man to magminyo. Muna nga dakong sayop nga kanang ingon nga dili magminyo nga mga Katolikosan nga mga pare kay dili magminyo iya siya wa. Dili na mao kay specifically gisulti ito ni Apostol Pablo nga tos mga Gnosticos. Niya panagsadi sad mayo nga to ingnon nga mudi kita mo kaog karne kining salasad. Ang pagkaog karne mo man ay dili sa simbahan. Pero sa panagsa sa ugma abstinensya man. Wa may karne. Niya puasa sad ang atong puasa nganlan og partial fasting. Doon na mugutay to kapangaunan pamahaw, paniadto, panihapon. Gitugot simbahan nga kaon gyapon tanin tulo ka pangaunan pero usara ang busog kanang full meal ba usara kare magpili basta duha ini gamay lang kanon nato kay working class kasagaran mga Pilipino nagtrabaho nya magluyaman ug antay makaon so natay fasting pero partial fasting nya kanang abstinensya ingon San Pablo 1 Corinto 8:13 nga kun ang pagkaog karne makapandol sa kung igsoon aw di sad ko mukaog karne meaning panagsa sa mahigayunon lang dili kay digyon mo kaog karne. So mo nang sa simbahan. Balik ko na to nga atong tubag ipasukan na to sa balaang Biblia kung kasulatan. Pusa ka nang hubad nila nga ani magminyo iya siyawa dako ng sukwahi kay ang Dios nagsugo ni Jeremias ayaw pagminyo. Yan ayawa na dayang Ginoo. Nya si Jeremias nga misugot nga di magminyo tungod siyang misyon. Nayawaan na po day si Jeremias. Kada kong insulto sa Ginoo niya ng katarungan mo na ilang tuyo. Balik ta ni Brad Jim Labonita.